Nganong kontra man ni Hesus kaning mga taong mangayog milagro? Dautan ba ang pagpangayog milagro? Dautan dili. Dili oy. Pero nganong tawgon man ni Hesus og dautan kining mga tawhana kung mangayog milagro? Sa itubag ninyo. Sa ko'y tubag nga klaro. Kanang milagro, kana bitang doon natay kanang mangayo na tag milagro ba? Murag gusto nato nga sukdon ang Ginoo o testingan ang iyang gahom kung tinuod ba gyud. Mo nang og doon na kay sakit nga cancer, stage 4, Ginoo, kung tinuod kang nahigugman ako, ayuha ko nining akong sakit. Sa ato pa day, og dili ka maayo, dili na ka motuo niya. Inaana ba? Kay ang imong gihatag niyang standard, sukdanan nga, kuhaan ning akong sakit nga murag imposible nang maayo. Nya kay gamhanan man ka, nothing is impossible manimo. Kuhaan eh. Oh, magic ba? Magic. Nya, lain pag yun, kanang moingon ta pananglitan og ako Lord, kana ganing sana tiguang nako, mangita ko og Valentina aron maminyo ko or Valentino wa jud ko maminyo. Tagay ko og bana or asawa. Ha, abot dayon. Para unsa man na? Para gyapon sa imong gusto nya imong pabuhaton ang Ginoo. Mao nay nahitabo sa istorya ni Cain ug ni Abel. Si Cain naghalad sa Dios sa iyang mga abot sa iyang uma. Si Abel naghalad sa Dios sa iyang mga abot sa iya ditong mga kahayupan na iyang giatiman. Kinsa mang halad ang gidawat sa Ginoo? Kang Abel. Unya pagdawat na sa Ginoo sa halad ni Abel, iyang gisalikway ang halad ni Cain. Ngano man tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Cain ug ni Abel. Ang kasing-kasing ni Abel mapaubsanon, mahigugmaon ug puno sa pagtuo ang iyang paghalad sa Ginoo. Samtang si Cain mapahitason og kasing-kasing wa siya'y pagpaubos unya nang diktar pagid siya sa Ginoo nga Ginoo dawatan ning akong halad. Basig niingon to siya, ako go'y maguwang unahan nigdawat ang akong halad. Sus gidawat nun ang iyang manghod, mautong nigawas dayon ang iyang jealousy na sina siya na suko siya nganong ang halad ni Abel mao na hinoy gidawat sa Ginoo ang iyawa, pero ang Ginoo misulti niya siya nganong nasuko ka man. Natanawa ha, di ay gibutang dire, kung maayo pa ang imong gibuhat magmaya kaunta, apan kay dautan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntugon mo kini. Unsa mang salaa? Self-centeredness, self-righteousness. Gitawag na nato in general garbo, pride. Sige lingay mong tupad ing na wa ka dihay pride, na wa kay pride. Kanang pride kanunay ginang mutudlo nato nga kitagyoy masunod, kitagyoy sakto. Unya kung tan-aw gani nato nga murag ang atong isig katao maunay gidayeg sa uban, masuko gid ta. Masuko mo na inig tan-aw nimos uban nga mura magidayeg ang iyang buhok,
Mab, suko na kang anong gidayeg siya. Imo sang himuon imong buhok nga parehas iya. Tan-aw na to kinsay daygon. Oh, ana. Tan-aw nimo sa imong silingan nga gipapintalan iyang balay bag-og pintal nya tan-aw nimo murag gidayeg. Pintalan ko sa ning ako. Ana. Sa ato rong mga politicians, kinsa may Cain, kinsa may Abel. Kinsa may dapat natong butaran, ang mga Cain o batasan o mga Abel o batasan? Kusga. Nya na mo'y nakitaan nga Abel o batasan ron sa mga nanagan gikan sa nasyonal hangtod sa lokal. Na giling nga imong tupad ing nanana kay Abel. Nanay Abel. Di na madali ha, di na madali og tan-aw. Kinahanglan di man tag Ginoo, may man tong Ginoo kay inig tan-aw niya inighalad, kakita man siya sa atong kasing-kasing. Pero kad kita, di man ta kakita. Kamo kakita di mo sa akong kasing-kasing di ay. Hay maron akong kasing-kasing to as madre o to. Wa mo kita ana oy. Pero kung inyong pamalandungan ang akong mga buhat o niya inyong sundan, gitawag na siya og discerning actions. Kana bang imong sundan ang tao ba sa iyang mga buhat, mga gisulti. Anha nato makita ang atong bulok kinsay Cain o kinsay Abel. Una, kanang mga Cain, ang ilaan ng gihigugma ang ilang kaugalingong bulsa. Ang ilang kaugalingong bulsa. Hisgot lang tag bulsa kay common kay ni sa atong katilingban. Bisag asa din simbahan, mga leader sa simbahan, leader diha sa politika, or leader diha sa business world, nga mga employers or mga managers or unsa diha. Kung ang ila ganing bulsa mo ilang punon pag-una, niya ang mga tao nga ilang giatiman, awahin na lang, sobra na lang ilang ihatag, kana mga kaina sila. Niya unsa may mahitabuan na nila, kana mga lidera, madinhiman sa simbahan, mga pari, mga obispo, or diha mas politika, mga presidente, hangtod sa barangay konsihal, sila man ay mga leaders. Muasinso na sila, pero ang ilang giatiman nga lugar or opisina, maut-ot sila muasinso. Mudaghan ilang kwarta, mudaghan ilang mga butang nga mapalit, nga mga mahalon, pero ang ilang giatiman, magkalisod. Mo na, gitawag na natong graft and corruption. Niya, namoy nakit-an aron sa ato mga politicians nga nanagan nga ayaw nagbutari. Kana bang ang ilang unahon, ilang bulsa, ayaw nagbutari. Mangita tag mga tao nga dili bulsa ang gihunahuna nilang kaugalingon, kung dili ang bulsa ng bayan, ang kaban ng bayan. Dili kay magsigis lag panguha gikan sa bulsa sa atong nasod, isod sa ilang bulsa, kung dili punon unta nila ang atong bulsa sa nasod. Na nganong hilo man kay mo? Napakahisod ang atong bulsa sa nasod, napa? Sige, tubag, napa? Ambot lang. Basta sa atong budget karong 2025, mangutang kuno tag another 1.5 trillion man tingal ito. Unya ang atong existing karong utang naa na sa mga 16 trillion. Isip nasod ba? Kana kay naay utang sa ato pa wa nay sod. Unya kun manguha pagitag mga politicians karon nga molingkod sa atong nasod, nakusog kayong manguha gikan sa bulsa or sa sudlanan sa atong nasod, isud sa ilang kaugalingong bulsa, samot kitag kalugmok.
Nya dili naman ta mga buta, dili naman ta mga bungol, dili ta mga tao nga natawag gahapon nga wa ta kahibaw in the previous years kung unsay nahitabo. Kanang nanagan sad karon kasagaran ana nila pulos man na nato. Kaila na, kahibaw man tag kinsa na sila, unsa na ilang binuhatan. Di na lang sa tingali na nato itugo to. Ayaw na lang butari na mga Kain, aritas mga Abel. Ang sikan nga kinaiya sa mga Kain, traidor. Traidor. Unayon niyag patay ang iyang igsuon. Unayon niyag patay ang iyang higala. Unayon niyag patay ang iyang sa tawag aning atong kanabang pulos ta Pilipino bang sa tawag ana? Kanasod o. Kaigsuonan, no? Kaigsuonan nga Pilipino. Ano bang dili siya maluoy sa iyang igsuon? Di siya mo care. Mo nang gipangutana siya ni sa Ginoo si Kain. Ang Ginoo nangutana niya, Kain, hain man si Abel nga imong igsuon. Ang tubag ni Kain, ambot. Magbalantay bagod ako sa akong igsuon. Am I my brother's keeper? Gilingay mong tupad. Ing na mo care kanako. Ing na ano? Ing na mo care kanako. So, kamo ni mo care mo nako. Hoy kusga. Ayan, ipalit mo slat. Oh, na. Sa inyong paminaw, ni care ko ninyo. Tigpakaroon ingnon sad mo niya. Naghuman, libakon na tinghuman. Kana bang andam kang muamping sa imong igsuon? Yes, we are all brothers, sisters, keepers. Maunay atong misyon. Pero kadang mga tao nga mga Kain o batasan, unayon. At tanawa dia sa atong mga politicians, kinsa nang mga tao nga kusog ay mangunay. Kung kinsa tong nisuporta nila sa una, karon ilan ang kontrahon. Kinsa tong nidawat nila sa una, ilan ang ipapriso karon. Kinsa tong naghago para pagpanday sa atong nasod, pagdipinsa sa atong nasod, maupay ilang i-contempt o ipapriso. Kanang mga klasihas politicians, isalikway sa nato ay mga Kain na, mga Kain. Ana. Kamu nalay pangita diha na manay daghan social media. Hapitan na nila rong akong magunahan karon sa social media kay magrally sila karong buntaga. Inig 2 hours after nanay gi-post. Nya tan-aw sa kaspikas. Ana, unsa sa ilang post, isig mo na sila og kana ganing pasikatay ba? Madali lagi na ito masakpan niya. Kita nga nagtanaw, kita mga butante, tanaw na to ang dagan sa ilang pagpangumpanya, ang mga komentaris, ang mga reaction sa mga tao. Kay kanamang kung mo react, ana, tanaw mo ro YouTube, no? Tanaw mo og Facebook. Ighuman ana nilag sulti, kakita nimo ay kumpiyansa diha. Tanawa ang mga comments. Homogeneous gani ang comment sa ato pa, troll na. Troll ba? Kanang homogeneous pasabot pariha ra jud comment pulos nagdaig. Homogeneous na wa na gi homogeneous troll na wa na gi open to public ang nag-comment diha ang ila rasad ng mga troll. Pero i-open ganis public mailhan na nimo kay mag-ana-ana ng mga komentaryo. Di ba? Pre aning akong giwali karon. Tanawa niya ni inig comment ani. Di ba nay moingon tambalos-los kang paria ka. Yan nasa mingon ganahan kay kuan ng pader siya hingwarta ng paria. Mga ana ba mo na tinuod nga yan na ganing comments. Nya tanawa ang comment. Ako anak ko diha makaton. Mailhan nimo diha kinsay Kain, kinsay Abel. Oh. Ay na lang pangita og daghan pa na magsalig ta ng ilang gipangsulti. Ang mo comment diha ron sa social media kadtong nahibaw sa ilang kinabuhi. Nya mailhan na nato mao na human ana mangayo pagitag lamdag sa Espiritu Santo. Holy Spirit, come, enlighten me.
kinsa may ako gyud aning pilion. O mo na ha, ang unang kain, ang bulsa niya ay punon. Ang ikaduhang kain nga mga politicians, traidor. Unayon niya og daot, unayon niya og kananaang in quotation, unayon niya patay ang iyang mga igsuon. Di siya mubati, unsay gibati sa iyang mga igsuon nga naigo sa iyang mga bati nga mga actions. Nga ikatulo, saman, punan pa na to? Ha? Punan pa, dili. Ang ikatulo nga kain, magsigi og pangitag unsay makatagbaw niya bisyo. Bisyo ba? Muna si Cain gitagaag silot sa Ginoo, ni bargain pagyud, grabe naman sa dana, Lord. Ayaw sa na, Lord, grabe na sa dana. Unyag patyon ko. Orak, ang iya gyapon self bisag in relasyon na sa Ginoo, ang katagbawan gyapon niya mo na ang bisyo. Nya ako naman ang gitagaan og meaning ang bisyo, no. Kamo na lay nahinomdom pa mos meaning sa bisyo. Unsa gitong bi? Di oy, takala mo babae niya ang laki day wa day labot. Malisyo na sana siya noon. Bisyo ba, bisyo? ang B related na sa sex, biga, lust, urge, sa Tagalog, libog, biga, bababae man or malaki. Mo na nga dunay homosexuality, dunay pagpangabit, dunay pagprostitusyon, biga. Manage your urge. Ang I, saan mo daw? Inom, hubog-hubog, lasinggero, magsigig party, inom yun hantod buntag, magkamang nas kahubog. Niya ang S, sugal, porting sugal. Karon porting sugal sa atong nasod. Niya, Y, kaninoon, kuan man siya, colloquial term sa atong Cebuano, yup-yup. Related na sa suyop or katong hit-hit. Mao na siya atong drugs. Drugs ang iyang meaning yup-yup. Nya dayon ang katapusan, utang. Sigig yung pangutang, siging pangutang, mulubo ang atong utang, mag-abot ng utang daan og bag-o. Una ka na mga politicians nato nga magsigig pangutang. Mauna sila'y atong likayan. No? Nganong dili magyud nato gamiton? Nay usa ka politicians karon nga mihimog analysis. Di sa kumoto verifyan ninyo ha. Pero ako mura man sa siya credible og naong iyang gi-analyze. Kini kunong corruption sa atong nasod, iyang nang gi-studyhan, mo average kuno nag 30% of our national income. 30% sa atong mga budget o mga income tuana mosud sa corruption. So iyang gi-analyze ang 16.32 trillion nga atong budget sa 2025 gipatungan na nag 30% na korupsyon. Og kuhaon nimo ang 30% naas mga 2 trillion. So mahimo ra gid untang 14 trillion. Sakto ba ko? Ang ato kunong projected income sa ilang giingon mao nang mangutang tag 1.5 trillion. Moabot ra sad og mga 14 trillion. Mao nang ma-short ta. Ma-short. Ato lang isitol ta lang sa 16. So 16 kuhaan og 30% mahimong 14. Ang atong national income 14. Ang ilang giingon
trilyon. Unya kay kanang 14 trilyon kinuhaan naman na sa 30% nga corruption. So kung ibalik na to, naadihay 2 trilyon nga gikorrupt. Sa ato pa di ay kung ato pa gyud untang gamiton lang gyud ang ato ra gyung pundo sa atong nasod, naaon tatay 16 trilyon na ugwa lang yung korupsyon. So maigo ra gyud sa atong national budget. Unya kay ang atong national budget kung kuwaon ang korupsyon 14 raman sad, naaon tatay savings nga labing minus 1 trilyon every year. Makabayad gid unta ta ginay-hinay sa atong utang kung mawala ng korupsyon. Mo na iyang analysis. Ambot mo tuo ba mo ana? Pero nagkinahanglan tag mga abil nga mga politicians o mga leaders, dili ang mga kain. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugot ka mahimong abil. Ing na sugot ka mahimong abil. Pasabot musugot bakag magantos o mamatay para sa kaayuhan sa imong isig katao, kana maunay nindot